Sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaakay Dios. Manausab kanimo. Mayong buntag kay Idran. O welcome tong Santos Kamisas, tong pagsaulog sa solemnidad ni San Pedro ug San Pablo mga apostoles. Sa hilom at ihalag ngadto sa Dios, ang ato ang mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misong simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa gasa sa mayong panglawas kinahanglan sa matagusa, ilabi na mga lumilihok atong parokya o baslang pamilya, ug para usab sa mga panginahanglan sa itong mga kaigsunan nga nabiktima sa mga kalamidad. Ug aron mahimo kitang takos sa pagsalmo ting Santos nga misa, lusula ato karon ang mga kasalanan nga ato nabuhat ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga minulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga sala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy aron ta kita sa Dios nga magahom atanan o pasayloon sa itong mga sala, naroon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadain sa iyang mga tao din isayuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos sa pagkakalaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, tungatag sa mahal. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa mahal, dawata ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdoro, Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga mahal. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Ihatag ka namo, nangamuyo kami Ginoong Diyos namo, nga madasig kami tungod sa pangama sa mga santos apostoles Pedro ug Pablo. Pinaagi kanila imong gihatag sa imong simbahan, ang unang kasayuran may tungod sa langit ng gasa. Tabangi kami sa paglakaw, diya sa dalan sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nining panahona si Hari Herodes misugod paglutos sa pipila ka mga sakop sa simbahan.
Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa paan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipreso si Pedro o gipabantayan og 4 ka pundok ka mga gwardya nga tagupat ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya, inig kaliwas sa pangilin. Busa gipreso si Pedro didto sa karsel. Apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabi sa dayon na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan. Natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardya. Gigapos siyag duha ka kadina ug labot pa may mga gwardya nga nagbantay sa ganghaan sa prisuhan. Ug sa kalit mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midan-ag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyug-yug sa anghel. Gipukaw siya o giingnan. Bangon dayon. Og diha-diha nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, pagbakos o pagsapatos. Gituman kini ni Pedro og ang anghel miingon, pagkupo og nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya sa pagula sa karsel. Apan wala siya masayod, kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel. Kay abi niyag nakakita siyag panan-ahon. Miagi sila sa unang mga gwardya ug unya sa ikaduha. Ug nahiabot sila sa ganghaan nga puthaw nga padulong sa siyudad. Ang ganghaan naabli sa iyang kaugalingon ug nanggula sila subay sa usa ka dalan. Ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgos si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug ang tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga madlukon kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig manias kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalagdiha sa Ginoo. Ang mapaubsanong makadunog kanako ug malipay. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Himaya ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya.
kaniya. O giluwas ako sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Paglaom kamo kaniya, aron mo sana kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong dili manglipagong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga madlukon kaniya. Ug nagapalingkawas kanila. Tagamutamaw tan-awa unsa kamaayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadangop kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako nining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. O giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan. Ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo madaakay Dios. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni Matthew. Himayaon ikaw, O Ginoo. Kunya miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinunan, sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nagingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nagingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nagingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayud, kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanan o happy fiesta. So karon ato ang gisaulog ang solemnidad ni San Pedro ug San Pablo. So mga ka na sila makigsudan. No? So dahil nangutana nganong dungan magyud sila magpista, di ba pwede buwagon? No? So I don't know kung doon na ba yung mga kapilya nga buwag. No? So mag-uban kayo. No? So sila ang invitation, ang haligi sa ato usab nga pagkasimbahan. No? Sa Pedro, ang nagkausap-usap niya nga gitawag nato pag tanaw kang Hesus ug tungod sa iyang pagkatawhanon, giangkon niya ang iyang pagka-masalaypon o tungod kay nahigugma siya sa Ginoo, nahigugma kang Hesus, din gisagunan siya o dako nga tahas. No? Si San Pablo makigsunan mo ang bertugang magwawali, no? Sa maayong balita ngadto sa kanadayang suok sa kalibutan. No? So makigsunan ang mga tao muhatag sa ilang lain-laing tubag kung kinsa si Jesus. O ang atong pagtubag kung kinsa si Jesus magdetermine kung giunsa nato pagpuyo ang atong kinabuhi. The values and moral convictions nga naa kita, ang ato ang paglaom para sa maabot na kinabuhi, ang kamangyatagon ug pag-alagad nga ato gipuy-an sa atong matag-adlaw nga kinabuhi. Kining tanan maghatag kanato og inspirasyon kung kinsa si Jesus para kanato. Ang pangutana kung kinsa si Jesus para kanato nanginahanglan og commitment sa ato ang bahin. Ang tubag nining maong pangutana nanginahanglan og pagbag-o sa atong mga kinaiya og pamatasan. So mao kana ang dakong hagit para sa matag usa kanato, ilabi na magsimba, no, o ana gayon di mo palta, no, matag adlaw, no. Sa aktual nato ang kinabuhi, kumusta man ka? Makita ba ka sa atong isikataw ang Ginoo diya sa atong kinabuhi? Una ning kamot ba kita nga ato ang i-correct ang atong kaugalingon? Una ning kamot kita nga babag-o, mausab ang atong kinaiya o pamatasan tungod kay kita mga anak sa Dios o tungod kay kita mga sumusunod ni Kristo. Makaigsunan para ni Pedro, mao kini ang panahon
sa tinuod nga pag-abli ngadto sa grasya sa Espiritu Santo. Nasabtan niya kinidayon nga si Kristo dili lang propeta or maayong magtutudlo kundi may anaa pa nga labaw niini. Siya mao si Kristo ang maluluwas. Di lang siya Mesiyas, siya ang anak sa buhi nga Dios. Jesus is equal to God in all things. Kini nga pagpadayag sa pagtuo mag-usab sa kinabuhi ni Pedro gikan niadtong gutloa. Diha sa credo kita usab nagpadayag sa samang pagtuo nga gihimo ni Pedro. Sa matag panahon nga atong dawaton ang Eucharistia, kita miapil sa pagtubag ni Pedro. Kami mituo nga ikaw ang anak sa Dios ug walay kaluwasan gikan sa laing pangalan. Ang pagpadayag ni Pedro sa pagtuo dili lang siya intellectual response to a question. Kini ang iyang posisyon, klaro nga panglantaw, atubangan sa Ginoo ug atubangan sa kalibutan. Gigakos ni Pedro ang kamaturan, may tungod kang Kristo ug sa ingon, gisaligan siya ni Kristo uban sa pag-amuma sa simbahan. Siya ang bato, ang pundasyon sa iyang simbahan, ug ipasaligan siya ni Kristo nga mupreserba sa simbahan hangtod sa kahangturan. Sa panahon nga kita mupadayag sa atong pagtuo, si Kristo muhatag usab kanato og mga tahas. Kita gihimo niya mga apostoles o gipadala ingon nga mga ambassadors ni Kristo dinhi sa kalibutan. Ang atong tubag nining maong kamatuoran adunay mga consequences. Kinahanglan nga consistent kita sa ato ang pagtuo matag adlaw. So unsa may hagit para kadto mga igsoon, no? Siguro atong usisahon ang atong kinabuhi, unsa nga mga pagsaksi nga atong ihatag sa atong pagtuo nga si Kristo mao ang buhi nga anak sa Dios. Hinaw ta. Maindog palihog atong baguhon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga mga gahom matanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimon siya nga may lawat gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansay siya sa krus sa sugod ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Siya katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak. Gisimba siya ug gimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga binatay o sa kinabuhi sa umaabot kalibutan. Amen. Ngadto samahan dadon nato ang atong mga katuyuan uban ni anang samang pagtuo sa mga apostoles Pedro ug Pablo, uban ang pagtuo sa mga nagat kag kinsa natukod ang simbahan, ug uban sa pagtuo sa magtutudlo sa daghang mga nasod. Moingon kita, Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo.
nga ang atong Santo Papa, si Papa Leo, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian, uban ang kaalam ug ang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi nga iya ni San Pablo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear. Ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita nga alang niadto mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali. Mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Ngay gugmao nato ang atong pagtuo ug magmarasigong mopaambit niini ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nag-antos tungod sa ilang pagtuo makakaplag ug kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga mga matuohong mitaliwa na mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Mga gahom nga Diyos o Amahan, dungga mga pagampo sa imong katilingban, nga nakatigom diya sa pagtuo sa mga apostoles, ug tinabangan pinaagi sa ilang pagpangama, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kabrong ako in sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahan nga mga gahom matanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ubanan unta Ginoo sa pagampo sa mga apostoles, kininggasang among gihalad, aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan, o magtabang kanamo at pagsaulog kining sakripisyo diya sa gugma ug kahiusa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay. Manausab kanimo. Ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios katunhay mga gahom matanan, angay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug tarang gabit. Tugod kay gilipay mo kami nining among pagpatinugog sa imong halangdon nga mga apostol, kag San Pedro among pangulo sa pagtuo, ug kag San Pablo ang maisog nga magwawali niini. Si San Pedro maoy nagtigom sa imong simbahan gikan sa nanghibilin sa Israel. Si San Pablo maoy nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang matag usa kanila nagtigom sa iyang kaugalingong paagi
sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nag-ambit sa kamatayon sa pagkamartir ug gidayeg sila sa tibuok kalibutan karon uban sa mga apostoles o sa tanang mga anghel o mga santos. Nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Sa tugid ikaw, Ginoo, ang tumburan sa nagkasantos ni panalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni maagasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag dinigadto siya mga tinundan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawat, nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usab, mihatag digat ko siya mga tinundan og miingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatay ug pagkamanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug walagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tarang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malao mo nga banhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inangaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santo nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon pinaagi ni Kristo imo ganan. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya ihatag na kanimo maagahong Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen,
Pero maghambog kay samahan atong gamito mga pulong itulo kanato sa atong mauno. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nag-asaylo kami sa mga nakasalanan namon. Dili mo kami kami kanimo Ginoo ngay mo kami luwason sa nagdautan at tagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasama samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunong. Ko'y imuman ang ingarinan ang kahungog ng Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kainyo ang kalinaw ihatag ko kainyo ayo tan-awa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton at tagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay Manaw sa kanimo ipakita ta ang pag-inigsoon. Kini mao tumay ugmaong Dios ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit,
dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. Ihatag Ginoo kanamo nga nabusog ining sakramento ang pagpuyo ug kinabuhi diha sa simbahan. Sa ingon nga samtang nagmakaunayon kami diha sa pagpikas sa pan ug diha sa doktrina sa mga apostoles, mausaunta ang among kasing-kasing ug kalag linig-on sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon walag ta usa ka manamo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa mahan nato ipainugod alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal nato sa kinabuhi nga may halina. Kitang tanan, amahan namo nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namo imong giharian, matuman imo pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Ang Ginoo manaa kayo. Manausab kanimo. Og palangin na unta kamo sa tumihugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos nga Misa, lakat ka mong isang yaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.